latest weather update sa karong adlaw, Tuesday, April 13, 2021. As of gahapon alas 8 sa gabi, ang atong ginamonitor na low pressure area gawas sa ato Philippine Area of Responsibility nahimo ng usa ka bagyo. And as of kagainang alas 10 sa buntag ug base sa ato latest available data, anay nahimutang sa gilayon na 1,475 kilometers silangan sang Mindanao. Naani siya dala na hangin nga 45 km per ora duol sa sentro nga naipaghunos na dili mulapas sa 55 km per ora. Galihok kini pakasadpan amihan ng kasadpan na adunay gipaspason na 20 km per ora. Panganlan ni siyang bagyong Bising sa dihang mosulod na kini sa ato Philippine Area of Responsibility, pero sa pagkakaroon wala pa ni direktang epekto sa bisang asang bahin sa atong nasod. Ug posible kini na magsulod sa ato Philippine Area of Responsibility in between sa Biyernes o Sabado. Padayon lang gihapon tang mag-monitor sa mga latest developments ni ining bagyo. Samtang ang easterlies o ang hangin na nagagikan sa silangan mao'y nagaapekto karon sa tibuok nasod. Maong Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, makasinati og panagsang mapanganuron ngadto sa mga matag-umon nga mga kalangitan na adunay lang gihapon mga kahigayunan sa mga lumalabay og kalit lang na mga pagpanag-om, pag-ulan, pagpanugdog og kilat tungod ni ining easterlies og mga localized thunderstorms. Ug mao ni ang atong latest weather update sa karong adlaw. Para sa mga dugang nga impormasyon, bisitaha lang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Ferds Rubin, maayong adlaw ug daghan salamat.